ikilnat tayo pa lang kakabsat ano kwa. Mas maramanan tayo dyan. Lasa ti kamutig. Eh, saruso nga kamutig. Na overcook na no. Medyo ngers na no. Galgalon. Nagparasyaw tayo man. Ay, mas nga i-partner ti ko ato, ikamutig na tinilnat. Tilapia, kakabsat ko. Basit ng nataba. Siyempre, sili. Tano, umasok amin nga lapayag, gas kadagong. Unay, naglalabagan eh. Very spicy ang buhay. Ang ating kamatis. Sibuyas, lasuna, bombay. Kompletos, recados. Kinikan tayo ti paminta. Tin, syempre, ikan tayo ti bagoong. Asit nga, betchin. Tayo ikabel na iti tilapia. Nga natuno. Nga kasing ngisip ti kilkilik. Sa tayo kasta-kasta. Mekos-mekos mo nga kasta ni. Ay na, unay ka, nagimas kang kabsat ti kastoy maninan nga masidan nga kabsat ko nga inurak. Ikamot-kamot ko maninan Menu ni probinsya ng Ilocana. Mga nun kakabsat ko nga inurat para siyaw nga tilapia kinilnat nga kamutig. Manda yun. Magimas si mga dag. Kasi kayo kakabsat ko na, agong nga kayo. Kapud-puduran na ba eh. Ayun. Gadap. Hindi mas si mga nakabsat. Katuon na kanu mga dayti bulilit na Isaya vlog. Ikamot mo garo daw na Isaya vlog. Kaya mga tamat ti adat na. Nagkadusili na dahi. Hi. Umapoy ti lapayag gas kada agong ti nakabi kong amurap. Pwede ka kasi nga bulilit nga mangmangan ko ka. Kayang-kaya na. Adat na. Ano yan? Awang ka na adat na. Ako nakad-adat. Ay sa vlog nagturod. Gimas. Makain ka na. Sarap. Gimas ng kabsat na. Sob man natin buksit na iti kabsat yung inuratan. Gimas. Ayan kakabsat. Ibabayin daw pa nagpagbura sa sitaw. Iyuin kasi tawan. Pagbura sa sitawan. Ayan.